Arang-alang pumingon po ko nga. O dato ko ako ang irison kahoy. Kakas kahoy magina. Tingnan maka nga. Pobre kay kahoy imong gigamit. Oy nga namang pobre man nga. Kanang kahoy nga akong giliton pinalit man ako kahoy. Paguma. Gingnan ko kadaan. Nga kahoy kuno imong gamit. Sa ato pa pobre kay ka. Na pobre. Kaya naman na ingon kag pobre. Ikaw ra jud kay pinaka-pobre diri pa ka magamit man kag kahoy. Kahoy. Oh. Arang-alang dili kahoy. Kahoy magina. Wala lagi kumingon yung dato ko pobre. Di ko kay kahoy akong gamit. Akong irison. Ingon sila nga pobre kay litson imong gilitson kahoy. Lagi pobre lagi ko kay akong gigamit kahoy. Alang-alang. Pagkarato ko pobre man jud. Alang-alang managani kay nay kahoy asa last week palo dili kawayan. Malitson din ang kawayan. Ug wala laing kahoy di kawayan na lang. Mayra man na sa balanghoy. Balanghoy. Eh sugod og balanghoy makahilo man. Lang sa kahoy jud to. Kahoy itong giloto. Wala ka to sa gasol. Hoy hanggaw. Sa gasol nga. Isa mo ko ni gilid sa ko gamit gasol. Gasol man gamiton ka good gi para dali. Oy, o gasol imong gamiton. Imong litson mauling. Mauling. Mauling di ay. Alang-alang. Eh gasiga man ang gasol. Asa may baga ang gasol wala man. Lain asa may mauling ang gasol ug ang litson. Ang litson mauling. Taka raw kaniya. Litson. Ang litson ko na mauling. Alang-alang. Gasiga ko ng gasol. Taka raw. Ang gasol mauling? Nah. Kuya, ang happy Alang-alang kay birthday. kalayo ko ng gasol. Kalayo ang gasol. Sinay mo ng gasol? Hinay, unyag. Dili magsiga. Ingon sila, pobre ko na magluto migsudan nga litson. Kay kahoy ko na among gamiton. Unsa man day kamo? Gasol? Oh, happy birthday.